Kung di, ikaw ni mo taga-tando ay patay ang mula. Down na yan. Oo. Kaya ka. Patay ka doon ba? Nay, ato gandoy mi? Yaya ninyo ay, minubog pa ngayon ng tanduay. Saram ka bu? Sa pagkabok, lumarin mo na dyan na. Ano na nay ba? Panalagtar yung mga itong doy. Pagkani na po pakawahan sa tanduay, tulog ko sa buk dia, oy. Sara ka buk na bayaran mo ka naman ang pagkakot ni Henry God. Loh, yo. Lagi kan doa dia. Hawa na kayo. Ako kang di pagtaguan, iyo mo pangawaton. Mangawat mo, mangawat mo. Ay, inyo pangawaron na, hirap ko'y pagkatulog. Eh, mangayo gali mi gali. Mangayo, may pagkandayot. Nay, kaysa lang ba? Sir, nay. Pangawak niyo ay. Dili ko Di ko katulog. lang ako nung tandoy, ako nung pagpangaka sa inyo. Wala na ko'y, yan Pangkatulog lang mong pangkatulog. pagkatulog, may pahingin. Bayad ang taon. Warta mi bayaran na bitaw na. Bayaran. Sara ka buok. Wala ka buk na iba. Pamutan mo yung trabaho ninyo. Uhaw na kayo na. Oo, wow. Sige, buwan, inom. Isa lang ba? Ako pumunta ko ba? Hindi ka mo yung kumalik ako. Na isa lang na iba. Bayin ka mo kung pangawak mo kung ako yung trabaho mo. Sige lang pangawat sa yung pangawat kung yung mga buwang mo. Mga lingaw. Sana to niya. Berja para balikan doa. Ha? Berja balikan doa. Sige, baligyan dito, baligyan. Diba? Sino to ni baligyan? Tanawa gali yan. Sino ba? Uusapin yun akong bulang. Buwang mo. Taon man yun eh. Hindi ka hagong na. Mabali lang ka. Mabali lang daw na naap. Yeah, angol kay ka og Mabali lang na. tagay lang imig kanway ba? Abi na ba? Mabali na. Tagay imig kanway. Tanduay. Di ka sige ko di ka mo imig taga. Gago ni. Kung di ikaw ni mo taga-tando ay patay ang mula ko. Down din yan. Oo. Kaya ka. Patay kanway ba? Pagulin ng tanduay. Iyon yan isaw. Pakatay maging tanway na isa lang kabuhat ba? Tanduay. Oh. Na. Sige, Jem. Abi na. Ge, ato tanway dili. Abi na. Pangatay mo rin tayo. Oh. Hindi ba sa mga maginadaw na anak? Maginadaw na anak. Hata lang tanway. Ako na waton ka na. Kanina ko kanina daw. Kanina ko. Hata tanway. Hata tanway dili. Buta rin tayo nagkatira. Samo. Hata tanway balik lagi. Gagong buwan. Gawin ang kinabutan mga buwan mo. Tanduay. Gagong. Ayaw ba? Imasak kayo. Tani. Pasa ijak nga po rin. Maligian niya ti. Mo kayo. Po rin yung baligyan rin yung mga bataan ni. Imasak kayo. Na. Sabi ko yung pamaligyan niya ti na yung mga kamukan. Imasak ka sa talan. Gagong. May makapordres kong edisyo. Ginoo ko. Uy. Kunin mga bataan ko. Isa lang ha. Isa lang ha. Yuri na rin daw. Mga daw. Kalulukutan mga buwang-buwang ko. Ikaw ba? Ayuan na, mabalik na. Basta 1.5 na magitaw na na. Ay, kulang pa og katong Tingali ka ron. Tagay yung makaon, kulitan. Ay, Ay, baso na ko ng tanan Karon! karon. Ay, mong gikuan. Ang tiyo! Gago. Sige. Tagay pulutan na pulutan. Pulutan kanirang isa ka boko. Kanaon kita kung makaon sa abos o kanaon. Nay kana tayo. Kanaon. Kaning Joy. Para magbula-bula. Bakbak. Sige. Gago. Ba't ang kita? Dua me. Magpanguan sa akin. Magpamintan sa akin mga buwang. Ice na nay. Gago. Sabi Samo. na balaway ice. Iyaay ba kayo? Salamat.